Hi, si Manang Helen eh. Dara, ang kinagaskan soon. Ana, sasa! Katato! Katato kay lain! Mitra na, di na babulgan. Yan na. Kari. Wa man nagdi. Pila man kuno amot lagi. Wa man nagdi. Among-among sa una kay manto. Da karon pila may limit. Wala na pa siya. Ang sa una ka jud agamot red. Ha? 100. Ang jani mesti nga. Buto na una na 100. Upalit ko kag isda 100. Isa ka labi na bang ang bugag may papaliton. Babawi na naman. Kung gusto magaling din na kwarta manang. Na, go! Kabang nay! Ilan na! Uy! Kabalik ka tiri! Mana sila? Ang taga-bukid! May buha na mo! Filter! Filter! Stiri dia! Ang lipasang tiri! Kailan ko isang papaha! Awas tiri ya! Among nang kun bisa si mawa malipayun. Oh, sa mayong bukid, may balay kami nagamot. Kuyo dito, Si nanay o si tatay. Buha o bagakay. Kamunog nigo, babae luwag humay. Ang sarap na may, baby mo na di mo apel. Bye-bye. Kumasa kayo sa kanta, mo na ito. Bye-bye, amping mo. Lari ka na. Ay, pantat na ka. Ay, baong gagmay. Gagmay ba, bihur-bihura na. Pasal sa isang kanta, kaya wasa ka na, iskanta, kaya wasa ka mao. Na isang kanta nga, kwan. O, kanang isang kanta may dudugi mo ni ka. Di katong lain karan nga kanta. Katong karang kanta ni nga kang Melda Papin, kaya bonus mo ni ka. Nakaron, puntuhi ron. O, mauri isang, kwan na. Sa mata ra makikita. Okay? Agdudog, di makakumpas. Sumpasi na na. Ato ra imong kanta. Yan. Sa mata nakikita mo ka. Karon. Karon lagi karaan. Karon. Dali, kanta na. At wala nang iba. Sige, Nay. Sama lagi ka. Terus nanay na. Kanay linta. Hay linta po rami. So, tagagas mo no. Tapos damba na ilinta. Mga maka mo. Kanway sen. Das po rami dia. Mga kulog tayong 1 sen. Lang kita tang bilat na. Wala na. Mayor! Tawag ka na lang yung kuruman.
para ka itong mga baboy. Tawag ka sa. Baboy baligya ba? Kayo na koge. Panapo tiri. Wala nagdusan. Pero basta ginog ng kanang. Ilaginog ng ka, nalagi ni mahong sa tagi yung mayor ganiha, marang ko no. Ano kayo nog? Hama siya. Dali nga nang sila nakuha nila eh. May itlog. Ha? May itlog. Sinang grosya na? Diyan ba itlog dyan? Kay? Wala mo kung itlog si Ubi kaya katong mga manok gipangwa naman. Mag-itlog na ng beer. Na. Puro ko itlog si pirahan. Yung nag-iopirahan. Agizang mga manok gipang delivery naghimo ng kal. Wala naman to aghimo ng kal. Pangyaw na. Ada mga daga dia. Pasad. Sama mo, Day. Papasang kami sa Manila ano. Oh. Di ba muli mong mama? Nas mayor dia. Arang ko pas mayor dia. Yan ka balis ng ami. Ninaga. Tapos niya gid kanang Wala sila dali nagpasko katong dato ko sa kasi. Taw ka na lagi sa meeting. Simutan ako kunin mo. Taw ka usab. Isang anak isa. Taw ka na. Na kaya mo ka ba? Liguan kayo mo tire. Tire pagliguan na yung kagbuhit na liguan yung mga iro. Ter. Trabaho na ako, uba na. Yung kagmuliguan. Ayan sila sa pamilya nagdandujan. Oy, gito gamay kay charge pa man nda. Nagbulag-ubog ko na sa pamilya. Dami sa mong opisina tambay ming tanan. Kay arang inita naman ah. Agsi, Juan, mayor to ah. Wala mo lagi butos pandatil. Buto. Ha? Ang buto. Hey, buto! Kuha naman ha. Na mga dali buto. Buto bali na ang isa naman sila. Agwa na itlog. Ang itlog rin kuha. Hey, wait lang! Maura ng buto itlog. Kapnan ba tut balay kay kapnan. Kapanan. Lahi man ang buto ka nang tunggoy. Tunggoy-tunggoy. Ang itlog. Nang si buto itlog rin si Dewa. Oh, parihara na. Na, di Nay, buto lagi itlog. lay mo rin itlog lay po ng buto. Bitaw buto kay na buto. Mura man sila. Mura na. Ginali sila. Mura man guna. Lahi na aglay ra aglisig. Ang binuhi na jud. Eh, aga nang lisig ug itlog pa rin. Ang buto mo naging bidli nga na. Kani Ang bidli? buto, ang karilisik ng buka kalignin. Pare mo na buto. Ang dagi suot na mo naging sanggasik. Sanggagay. Ang gagay. Uy, di lagi storm. Storm. Kay Storm. Storm mas pandag Storm de. Oh, si Jamay yung nag-quarantine na tustok ko, ako may sunod. Prome. Ikso na Storm mo si Panda. Mana pa Kisa man, kabang. Si Kabang ug si Storm igsuon, ag si Storm unang bana. Sa? Kabang ikaduhang bana ni Whitey. Sa? Okay, kaduha naman ang burus nas Kabang, si Storm may unang burus. Ngara mo si Storm. Tuwang dagan. Itong iro nila nung Pedro. Ang batch nas ka bang. Kaduhang ba? Sa may kaduhang bana. Nagamahan diya ka to ilay idis. Nga nagpack ni Koy Koy. Kisa man ko ang whitey. Ha? Tol, kay idis. Agamahan. Si Whitey kana Storm, anak ng Whitey panganay. Anak na ides. Agamahan nga. Iro. Di. Ag amahan na ng Storm, Tos kay iro Des. ni Biloy. Iro ni Dudoy. Tapos kay idis. Mo ang gamay, ag amahan ni Kabang si Idis. Idis. Nas kay idis daw. Ba Jordan? Ano lagi? Jordan ba? Jordan ba? Kay pa manas. Kapitan Idis na na. Dito ka pa rin Oh, magkaroon nas ng kabang. dako. Liwat. Jag si Storm gamay, liwat sa iro ni Dudoy nga mubag simod. Hindi pa may Mubag simod bisa. Di man pares ka Dudoy nga taas-taas gamay. Agi ang iro mubag simod. Buwang na dyan mo. Etas-tas. Uy, mubag simod ang irong Dudoy. Siglag agi-agi na ni sa una. Dahil bitog na Gamay ako. nga iro. Magkayamahan eh. Makapangat kisig panungkap mo, tayo mahang Storm. Ang amahan ni Kabang si Jordan. Nga sa ila idis. Akong iro. nang ides. Katong nag-upload ko nga. Kabang, abi ko si Kabang. Pag nga na niingan, niingan man, pistulang karaan si Jordan di ay. Di ka nas panda tiri. Imo mo lang da. Di sa man ni Muter. Ganas pa na anak ng Maglaw. dukdok. Ako na amahan diya. Anak ng dukdok. Dukdok ba? Ilagi. Ay di. Di ka nas panglaw. Katiri na. Dukdok, may nagdali si Dukdok na amada na. Kay legal adoption naman. Si Kuan.
Ito namatay. Manong. Ay manong. Ah, oo, mo to. Uy, nagda. Sige, wala mas manong disidot-dot na na. Mano? Ito ba namatay? Manong Alex ba? Banhi deto. Uy, tagdira na. Manong Alex. Ano uli pa deto dani sa namatay? Dan himan dito si Jan, da kay gida man si Das. Nayor. Di. Di makatumay dyan asawa tumay ha. Wala sa lisik. Wala. Asa man to sa plot? Tiniod namatay or Ha? unay power play. Uy, orang ko na eskwela. Wa, mahibaw eh. Sabi man sa Kaya kumunay buto. gi-close, mag-investigate. Sayar? Wala ba nga wala ka Mag-investigate. Giingan naman nila nga natural death. Bangunan. Kaya pa-autopsy pa pa. Kaya Sa tao. Gasto pa po. para makita. Manang. dito sa autopsy. Wala nang. I-focus man ta. Guwapa na ah. Ha? Ano na? Guwapa lagi, guwapa. Kay imo naman guwapa kay inam ka kasing manghudog puan. Bali, kaya wag paslas. Inam ka kasing manghudog sa. Inam ka kasing manghudog way lami. Agit sa manghudog ni way lami. Basher. Rupa nang Basar. gibasar gamay. Ano pa tong giban sa salon? May ito karang lami agbuhok ni mo. Ti. Hay ti, si tawag kay ate. May. Ay, mamay. Mamay. Gabanta lad. Di mo tangin gabanta salon lad. Kaya kang librihan lad. Ay lad. Bulad. Lad, may jang itawag na. Abang lang yung pag nagbulad, yung nagwapa man ay magsoon. Bulad man. Bahong buwad. Hindi ba? Di sabi niya mo bulad, ako yung bulad di pa kumutingog. Parang kumutad jang nangka. Nasi mong likod, tuktok sa manok. Likod nga na gitibak. Ah, bigong nahinog. Lami ba sa gihapon? Basta di ka to tamis. Iyan po ganyan nagibuk-buk ko. Ay, isa. Ah, bigong si Gunjing. Okay, ay. Ito tong asawa. Sinong dodong man to? Udon lang yung murag isa na lang maka. Sama, sa kahazap. Ano, isa ka kamot na lang. Eh. Ano ko lang pa,